kasabot sa imo, Jaden. Jaden. Where man ang mo, Jaden? Jaden. Where man ang mo there? Where man ang mo? Where man ang mo? Where? Where gani ang mo? Where ang mo? Ha? Baliktad man na. Baliktad na, baliktad. Unsa gani mo girid? Ha? Unsa gani na where man ang cow? Sound sa cow, di ba? Moo? Where man ang moo? Jaden. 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 Ha? Wala ko kagets. Wala kagets si mama na. Na. Where ang mo? Asa mo yung ka magbasa? Ha? Tapos? Jaden. Ni utot. Jaden. Nag-march ka? Wala march. Uy, wala march. Wala. Baliktad man na. Ana o. Ana. Tapos? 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 Ali, dali, be. Ali ka, mama, be. Be, mag-lesson ta na, be. Mag-read ta na. Mag-read.